Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ahang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Sa binihag nga Israel, awana ang Israel, mayanan naghandom sa Emmanuel. Pangandun iyan ko na. Maluoy ka. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya, himaya sa kahitasan, ang iyang katawan karon na agmaya. Sa kahitasan, himaya, himaya sa kahitasan, ang iyang katawan karon nagmaya. Jesucristo, bugtong anak sa amahan, ikaw lamang ang labing halangdon.
sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Mag-ampo kita. O Diyos, gipadayag mo sa kalibutan ang kahayag, sa imong himaya pinagi sa pag-abot ni Kristo, nga gianak sa Birhen. Itugot nga among saulugon sa hugot nga pagtuo, ang buhi nga gugma, ang misteryo sa Dios nga nagpakahimong tawo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya dihay usa ka tawo nga ginganlag Manoa, tagalungsod siya sa Sora ug sakop sa banay ni Dan. Wala gayud manganak ang asawa niya. Mipakita sa babayi ang anghel sa Ginoo ug miingon, wala ka manganak, apan karon magmabdos ka ug manganak ug lalaki. Ayaw gayud patupihi ang iyang buhok, kay sukad gayud sa iyang pagkatao. Ihalad siya ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo. Siya maoy muluwas sa Israel, gikan sa mga Pilistihanon. Unya milakaw ang babae, ug gisuginlan ang iyang bana. May tawo sa Dios nga miduol kanako, ug makahadlok ang iyang panagway, sama sa anghel sa Dios. Wala ako mangutana, kundiin siya gikan, ug wala usab siya mutug-an kanako sa iya ngalan. Apan gisultihan ako niya, nga magmabdos ako ug manganak ug lalaki. Giingnan ako niya, nga dili ako mag-inom ug bisan unsang bino o ilimnong makahubog, ni magkaon ug bisan unsang kalanon nga ginadili. Tungod kay ang bata, ihalad ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo sa tibuok niyang kinabuhi. Ang babay nanganak ug lalaki, ug ginganlan niyag Samson. Ang bata mitubo, ug ang Ginoo nagpanalangin kaniya. Ug ang Espiritu sa Ginoo misugod paggahom kaniya, samtang didto siya sa kampo sa Dan, tunga-tunga sa Sora ug Estaol. Ang pulong sa Ginoo. Pun ako sa imong pagdaig, ug awitan ko ang imong himaya. Pun ako sa imong pagdaig, ug awitan ko ang imong pagpakahimong akong bato, nga dalang panan, usa ka kuta nga maghatag kanako, o kasiguruan.
Kay ikaw man ang akong bato, ug akong kuta. O Diyos ko, luwas ako sa kamot sa dautan. Una ako sa imong paglahi, ug awitan ko ang imong himaya. Kay ikaw ang akong gilauman, o Ginoo, ang akong gisaligan, o Dios, sukad sa akong kabatanon. Diha kanimo nagasalig ako, sukad sa pagkatao. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong puso. Ako sa imong maghisgot ako sa gamhanang mga buhat sa Ginoo. O Diyos, magsugilon ako sa imong ulosahong katarong. O Diyos, gitudluan mo ako sukat sa akong kabatanon. Ug hangtod karon nagasangyaw ako sa imong katingalahang mga buhat. Pun ako sa imong pagdali, ug awitan ko ang imong himaya. Ang hinumana kaninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Lucas. Sa panahon nga si Herodes mao'y hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa parianong laray ni Abias. Isabel ang ngalan sa iyang asawa nga sakop usab sa usa ka parianong banay. Silang duha nagpuyog dalaygong kinabuhi atubangan sa Dios ug nagtuman pag-ayo sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak, kay dili naman makapanganak si Isabel, ug siya, ug si Zacarias, tigulang na kaayo. Usa ka adlaw ni ana,
nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan pagkapari at tubangan sa Dios, diha sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, napili siya pinagi sa ripa sa pagsunog sa insenso didto sa halaran. Busa misulod siya sa templo sa Ginoo, samtang nagampo ang panon sa mga tao didto sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso. Unya usa ka anghel sa Ginoo mipakita kaniya. Nagtindog ang anghel sa tuo sa halaran diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nalibog ug nahadlok siya. Apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok, Zacarias. Gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug ang imong asawa nga si Isabel mo anak og lalaki. Nganli siyag Juan. Inigkatawo niya, magmaya ka og malipay, ingon man ang uban, kay mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo. Dili gayud siya moinom og bino o isog nga ilimnon. Sukad sa iyang pagkatawo, mapuno siya sa Espiritu Santo ug daghang mga tao sa Israel didto dadon niya pagbalik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Maguna siya sa Ginoo ug makabaton siyang espiritu ug gahom sama sa nabatunan ni propeta Elias. Himuon niya nga ang mga amahan ug mga anak magkauli, ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan, ug ang katawhan andamo niya alang sa Ginoo. Giingnan ni Zacarias ang anghel, unsaon ko man pag-ila nga tinuod ang imong giingon kanako? Tigulang na ako ug tigulang na usab ang akong asawa. Ang anghel mitubag, ako si Gabriel nga nagtindog at tubangan sa Dios, nga maoy nagpadala kanako aron pagsulti ug pagtaho kanimo niining maayong balita. Apan wala ka motuo sa akong mensahe ug batuman gayud sa hustong panahon. Ug tungod kay wala ka man motuo, maamang ka. Dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisaad kanimo. Niining higayuna, naghulat ang mga tawo kang Zacarias ug nahibulong sila nganong nadugay siya kaayo sulod sa templo. Sa paggula niya, dili na siya makasulti kanila. Busa nagtuo sila nga nakakita siyag pananawon sulod sa templo. Ug tungod kay dili man siya makalitok bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ila. Wala madugay, nagmabdos ang iyang asawa nga si Isabel, ug wala mobiya sa balay sulod sa 5 ka bulan. Miingon si Isabel, karon mitabang nagayod kanako ang Ginoo niining paagiha. Gikuha niya ang naghatag kanako kaulawan at tubangan sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Usahay ang kinabuhi, hayahay. Hayahay tungod kay siguro kumpleto ang pamilya. Hapsay ang trabaho. Nagpuyo sa pagkamatarong ang matag-usa sa pamilya. Adunay klaro nga plano ang matag-usa sa banay. Hayahay. Hapsay. Pagkanindot nga kahimtang.
usahay ang kinabuhi hayahay. Pero usahay ang kinabuhi nagkagidlay. Tinuod? Ang kinabuhi usahay magkagidlay tungod sa problema, tungod sa kasakit, mga samad sa kasing-kasing, tungod sa kakapoy, kalibog, mga sitwasyon nga lisod sabton, mao nang makaluya tungod kay nagkagidlay. Mao ning matagbuntag nga atong pagsimba, dili tanang buntag hayahay og mga panagway. Usahay na moabot dire nga ang mga panagway nagkagidlay. Kay siguro mupay pagmata giguyo diretso sa pares, lawayan na lang ng mata aron way muta. Lawayan ang buhok aron musinaw, murag gitila agbaka, murag giluwa sa bitin. Joke, pero inang yun ana. Kung magtan-aw ta sa tupang hitabo sa itong kinabuhi, naay panahon na yahay, naay panahon nga excited, naay panahon nga way gana, naay panahon budlay, kapoy, dili ka inspired. Ganina, pag human sa misa sa alas 3, ang mga servers, mga nangalagad, magtapok man dito, magsalo-salo. Unya na yung mga youth nga nagsungugay dito kay nanghugas. Uy, nanghugas lagi ka. Uy, di ba ka manghugas sa inyo? Di lagi manghugas na ka. Inspired. Inspired kay na ay mga tao nga nagdasig. Ang uban, wala lang gitanaw. Kundi nagsigig sungog. Ako nga nagkaon, naniid ako. Pero pagkataod-taod, ang bungdo kay mga hugasan, nahawan. Nakaingon ko nga, ang kinabuhi, bisag na ay mga bugat nga atuang giagian. Kung ma-feel na to, nga adunay mga tao nga nagdasig kanon na nag-cheers pa. Go, na ba? Na ubang mga tao nga walang gibuhat. Kundi magsigig pamantay, na uban magdayig, naaraba nga ilang presensya. Mo'y maghatag kanimog gasolina nga ikaw kadunay magmadasigon sa imuhang mga buhat matag adlaw, bisag nagkagidlay apan ikaw nagkalahutay. Amen? Mo nangahayahay man o nagkagidlay, importante nga ikaw makalahutay. Lisod, bugat, never give up. Ay hunong. Matod pa sa mga batanon, move on. Dili tason, move on. Padayon ba? Kaysa tinuod lang, ang kalibutan karon ang gitudlo mangyod. Atong unahon kining comfort and convenience. Ganahan tag mas dali. Ganahan tag mas practical, mas sayon. Instant kape, instant noodles, tanan dinalian, fast charger, mga di na tagaran magbaklay kay naatay mga tagsa-tagsa ka mga motor, dinalian. Ganahan ta og mas hayahay ba nga kinabuhi. Ganahan tag sayon. Kanang komportable ka. Apan mo agi na ganit kalisod, maunahay problema. Daghan ang moatras. Daghan ang mo-surrender. Pero dili unta nato kalimtan nga bisan sa atong mga kalisod, inconvenient, bisan sa mga pagsulay sa kinabuhi, wala mohunong ang Ginoo sa pag-agak kanimo. Amen? God works in mysterious ways. Sa mga pagbasa karon, makita nato ang Dios nga magtrabaho dili lang sa hayahay kundi sa panahon nga ikaw anaa sa kagidlay, kakapoy, kalibog. Tanawa sa unang pagbasa si Manoah.
Way ngalan ang iyang pares, way titulo. Apan adunay kasing-kasing anda maminaw, musalig sa Dios. Unsa ang dakong plano sa Ginoo. Sa Ebanghelyo, si Zacarias, pareanong banay, faithful man siya, obedient servant. Taas ang tuig nga nangalagad ang nag-ampo. Apan sa dihang niabot ang saad sa Dios, nagduha-duha man siya pagtuo. Nagduda siya. Nga naman, dili kaingog dautan siya nga tao, kundili gikapoy siya sa paghulat ni ining iyang mga pag-ampo. Nag-ampo man sila nga makaanak, apan naniguwang wa pa man kaanak. Muto pa ingon sa anghel, oy mga anak yung mga asawa, nagduha-duha siya tinuod, bagid ni. Usahay ka ng ato ang mga doubts, mga fears, tungod na kay kulang ta sa pagtuo. Daghan tag pagduha-duha kay wa ta mosalig o kulang ta sa pagsalig sa Ginoo. Tinuod? Mo na nga mo give up. Muhunong, mutalikod kay way salig sa Ginoo. Mo na nga unsa may gibuhat sa Ginoo? Wala siya miundang kang Zacarias. Si Zacarias nagduha-duha. But God never gives up on Zacarias. Giunsa man siya. Ang sinetabo ni Zacarias, gawa mo tuo, na amang hilom, nahimong silent, temporary mute. Kaya nga no, gihatagan dili ni silot, apan opportunity ni Zacarias aron maminaw pagbalik sa Ginoo. Gipatakom aron maminaw pagbalik. Sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya, naa pa ba ng pagpaminaway sa usag-usa? Karon, kasagaran karon manguli na itong mga naa sa syudad, kay magbakasyon sa probinsya. Ang mga feeling artista diri sa probinsya, pag-abot dire, party-party, video kay, ilata ng microphone, kay feeling nila sila may pinakamaayong mo kanta. Kay kami, nagpuyo may syudad. Updated, iPhone 17, ambot kong fully paid. Pero, sa atong pagbisita sa mga kabalayan, pag-uli, nakapangumusta ba kaya? Nakapaminaw pa ba kaya kita sa tagsa-tagsa diha sa panimalay? Basin og magtapok, tagay, inom, sinagitay, partihay, pero way panahon nga nagpangumustahay. Mo na nga ato ning tan-awon ko no. Mo ni si Zacarias, opportunity aron maminaw pagbalik. To be silent. Rambulan ng silent, di ba ang mugawas, listen. Hiling mo gyud mo rumble. Rumble sa taron, way target. Sa imong paghilom, anha ang panahon nga kamo magkapaminaw. Amen? Sama ninyo karon. Hilo mo. I don't know kung naminaw or nagdamgo. Pero diha sa kahilom, mga asawa, kung kita anda mo takom sa baba, makapaminaw sa bana. Mga bana, kung dili ka mo tagaw-taw pod, makapaminaw ka sa imong asawa. Anda mo data, muhilom, aron maminaw pagbalik sa Ginoo. Kaya ang Ginoo dili mo hunong, usahay tagaan tagayahay, usahay tagaan kagidlay, aron kita makalahutay, adunay sa gitudlo sa matag kasinatian nga iyang gipasinati kanato. Manang unsa man kiha ang ato ang mga gipangdala karon, kanindot, kalipay, kasakit,
Saligi ang Ginoo nga siya maoy nagpahimutang niining tanan. Salig. Kung nisalig ka sa Ginoo, padayon kang magbuhat unsay maayo ug matarong. Kay kung magsalig lang ka, bahala na si Ginoo, bahala na Ginoo di ko magsulbad sa problema. Magpahimutan ra siya, di na ko mosimba. Basta kay nagsalig na ko sa Ginoo. No. Nagsalig, di pwede. Salig. Kung musalig ka, imo gyud nga ubanan ang imong pagtuo og buhat. Faith without works is dead. Mo na importante nga kita, kung dako ang atong pagtuo nga Lord, kining siyam kadlawon nga ako adunay gipangayo nimo. Unsa man gyud imong ipabuhat nako aron akong maangkon unsay imong kabubuton. Kay nagsige tag ampo, sige tag luhod-luhod, unya na gipabuhat ang Ginoo. Wa na ta makabuhat kay wa ta maminaw. Kay busy kay ta sa pagpangayo, wa ta maminaw unsa na iyang gipanghatag kanato. Magsige tag tagaw-taw, apan wa ta maminaw naa na di ay diha sa tubangan ang mga tubag sa atuang mga pag-ampo. Mao na nga simple kayong kamatauran karon. Niningo ato mga pagbasa, feeling nila guwang na sila, way kaya, powerless. Unya, manganak akong asawa, nagduda si Zacarias, pero ayaw. Kaya Ginoo nagtudlo kanunay, nga hayahay man o kagidlay, kinahanglan ikaw mula hutay. Kaya nga naa siya nindot kaayo nga plano. Timan si Isabel sa katapusan sa linya, ningon siya, oy, gikuha na si Ginoo. Katong mga kaulaw nga ako ang nasinati nga dili ko makaanak. Karon, iya na gyud nga gitabangan. Nga, kung ikaw mula hutay lang, mudawat ka sa plano sa Ginoo, naadyo kay nawong ikaatubang sa katilingban. Apan kung ikaw, nagsigik ka og pabuyag, maghimo sa sala, magtago-tago, magbinuang, dili magpuyo sa pagkamatarong, nagsigi og supak sa kabubuton sa Ginoo, nan ikaw maulaw gyud moatubang sa imong isig katao. Mao na nga kon aron kita makalahutay pag matarong. Binutan mo kita di ay binutan ta, no? Magbinutan na. Ang pagbinutan mao ang pagsalig sa Ginoo nga siya mao pahimutang niining tanan. Dili kay kitay magkontrol sa atong kinabuhi, kundi atong gibutang ang atong kinabuhi diha sa mga kamot sa Ginoo. Mulahutay, dili kay mulahutay tungod kay kusgan, kundi mulahutay kita tungod kay nisalig kita sa Ginoo. Mulahutay kita dili kay klaro na kayo ang naa sa unahan, kundi mulahutay tungod kay klaro nato nga ang Ginoo maoy nagpahimutang niining tanan. Ayaw give up. Naiusa ka naa sa opisina sa mga usas mga dagkong opisina dinhi sa to ang Pilipinas, dinhi sa tong nasod, nakit-an nga patay na dito sa sapa. No? Patay na. Ganinam siguro to, gabi ba to? No? Ni-give up. Ni-give up kay nahadlok manubag sa ilahang mga atubangunon nga mga isyo sa ato ang nasod. Mao na nga usahay maglisod kag sabot. Pero ayaw unta give up. Hayahay o kagidlay, never give up. Ayaw undangi ang Ginoo kay padayon ba siya nga kumanghatag siya problema kana di ay iyang tabang di ay aron kita mas mahiuli sa sakto nga dalan. Never give up on God because God never gives up on you. Samtang may kinabuhi, lahutay, lahos, hangtod, mamatay. Manindog.
Ginoong Jesucristo, ikaw ang ipadala sa amahan aron magsangyaw sa iyang walay katapusang gugma ug magluwas sa kalibutan. Ug kanimo kami nagadangop, umari ka, Ginoong Hesus. Tanan. Buligi ang simbahan, diya sa iyang pagpangandam, sa imong pag-anhi ug himua, ngang among kasing-kasing, magdilaab sa paglaom sa imong ikaduhang pag-anhi. Magampo kita sa Ginoo. Liguna ang imong pagmando sa tibuok kalibutan. Ilabi na katong mga nasod nga nagaluya ang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ipadayag ngadto sa tanan ang imong gahom ug gugma, pinaagi sa pagsaulog namo sa imong pagkatao. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kandunganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Dadangat to sa kinabuhing walay katapusan, ang among mga igsuon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, ang tanan nimong mga binuhat gihidlaw sa imong pag-abot, diin ikaw magluwas, magbalaan ug maghingpit sa kalibutan. Nagrayag kami kanimo uban samahan ug sa Espiritu Santo, diya sa santos nga simbahan karon ug hangtod sa kahangturan. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imong pananging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Paring dait mana kanin. Kining panagsagol sa lawas sa lugo sa atong Ginoong Jesucristo, magdalaw ta sa kidapintahan ang ikanato ng madawat.
Dawat sa mong lawas. Di daw ta makapuhang sa itong sila man. Pagdili ko sa imong mandalit ko magtama. Maluwas ang kordero kawagtang sa sala sa kalibutan maluy unta sa among mga sala dawat unta unya ang Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ang maayo ako. Si Kristo. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga gasa nga among nadawat. Himo nga magtinguha kami sa pagsaulog sa umaabot nga pangilin, aron magpasidungog gayud kami sa pagkatawo sa among manunubos, uban sa malinis nga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Og manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang gugmaw kalinaw ni Kristo.